Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya, ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo." Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako." Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan, "Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi, ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalak-an." Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an,
nga nabanhaw siya ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw mag-uban kaninyo. miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi, ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya, ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw mag-uban kaninyo. miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton.
ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya, ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya, ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila. Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi, ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas, samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila. Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae. Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi,
nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw mag-uban kaninyo. miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi, ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas, samtang nangatulog kamo. Ug kon kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an, nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto, ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, Ang kalinaw mag-uban kaninyo. miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. samtang nang lakaw ang mga babae,
Pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan.